of the world. Are ang igaanan guys. Ha? Tugnaw oy. Mga suya lagi sa igaanan. Ha? Muna among giagian kana diha padong dito ubos. Nara dito sa ubos ang dagat. Kunya, kunakit. Sa kami dito na Uy, nagkuha ko po. sa kami dito babaw. So, gabi na gid siya. Yung gabi inakyod. Oh, dito gid gabi eh. Basta maabot. Apa bayay kahayag? Lipit sa ayo. Uy, gonit. Madagma ka. Lamig patag. Naipatagan diri nga nibo rasad kaayo. Nya, lusad na pod me. Lusag ng pagli, padong na housing. Magsud po din sa daan. Ay, gisag. Tuhan na lang to. Anta, tiri. Ay ha, mas slide ka. Usa, kaunta. Nanguli ato kay Blacker. May panangaligo ng dagat. Kami nangaligo ng dagat kadako sa baw. Diba? Wala ko layo eh. Wala may karsada. Malapit na kami sa kalsada. Dili daw mo mas liberski. Dili, naman. Ako daw mo man. Mahuay-huway sa kaani. Ha? So, hello guys. Diri ta magtanaw sa pikas kay Karabaka? kuan man. Mapadung imong mata diri. Ari ta magtanaw sa pikas aron. Asa ni tuguan yung baka din hara? Pero siya nilago ba akong wait. Lagom na mo ay. Tungod sa kalihot ng dagat. Nilagom akong wait basta maligo ang dagat. Ulian pikas kay ila ko kay drum pikas ni grabe. Sakit ko ayo. Kaya balong pinataas. Oti. Di pa masa tani mong kuan padaplin. Kini bi kay ako iugas sa kuntiin. Kay mao man yung nagsakit kay basa. Yo world. Padaplin lagi. So, kanina sa view. Oh, ikaw akong kalipay. Pisat unsaon, walay makapagong ingog mako. Wala ko madahong kaysa imo raman di ay dinhi padala. Oh, di ko kapagong nagsa pag-ingon imong gibati sa ganahan. Iyas ng kanta. Di uy. Iyas ni duma ko. Para sa puhon. Sito patag. Sito patag. Dasa na gayon. Di ba kita? So, hinahinay taglakaw diri. Kaya nalaman ko diri sa ubos. Malapit na kami sa patag. May pa ako vlogger. Pag vlog, pag mo dira-dira, oy. Kay, kuhan, aron makakwarta mo ba? Ako mo gani vlogger mo gani. Ang duhang atililit, kamera ang duha. Basta na siya diri. Basta na siya diri, ako ang binablogger niya. Ah, ganun ba? O, sino nag-vlogger sa'yo?
Di ba ako? Wala, huwag ka dyan umahina. Kasi, kalibunan na ito. Nawa guys, oh. Nawa. Ubos na kaayo. Ay, maghinay ta diri kay. Kuan, ubos na. Dahil lapok pa kaayo. Di ko kapagan. Ang saan pag-ingon. Ne. Tuyo ko na. Sabang dito. Okay. Yeah. Diba kakalibangon? Among dalan, karsada na. Oh, kalsada Karsada na kilid. Kalsada na Sa tunga, wala. Isig kakilid ra mong karsada. Ano lang. Gani. Hindi namin malapok. Yeah. Pero nalay ba to? Lihan man na, kadi pang napaagian. Yun naman? Diba, bago pa kayo. Ang gigugbaon Kinsan nang aligo migwanon guys, pero naabot kami sa patag. Nanganta diri guys si ang kuluni. Dili ka malibas. Tungkol karon. Ay nanganta diri sa tayag guys, kay si ang kuluni kusog kay tingog. Pero ako dili kusog tingog. Binuang ako guys. Labi am siya gito eh.